Nahulikam ang pagsulod sa usa ka kawatan sa usa ka panimalay sa Pulumulok, South Cotabato. Sospek padayong ginaila sa otoridad. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa kuha sa CCTV, makita kining lalaki nga mikatkat sa pader sa usa ka balay sa barangay Poblasyon sa Pulumulok, South Cotabato pasado alas 3 sa kadlawon niadtong Sabado. Malampuson kining nakasaka og nakasulod sa gawas lang sa balay ug didto na naniid pinaagi sa pagsilip sa bintana sa balay. Apan kalit kining milingkod, taod-taod miadto kini sa gamay nga garahean ug padayog nga niid. Human sa pipila ka segundo, mibalik kini sa bintana ug hinay-hinay nga giablihan ang sliding glass niini. Dihang naablihan na, milili kini sa sulod dayon kalit na sab milingkod, taod-taod mitindog kini og didto na misaka sa bintana. Human sa pipila ka minuto, duna kini gipanggawas nga gamit nga gituang gikawat niini sa sulod sa balay. Sa laing kuha sa CCTV, makita ang pagsulod sa lalaki sa sala sa balay. Gihalungkat niini ang bag nga anaa sa sofa o gidala. Milili kini sa bintana dayon miadto sa dining area. Dunay gikuha og taod-taod misulod sa kwarto. Human sa pipila ka minuto, migawas kini balik sa sala og naniid sa estante og sala. Didto nakita niini ang daw tablet phone. Gibilin niya kini kadali og naniid na sab sa bintana ug laing parte sa balay. Taod-taod gikuha niini ang tablet phone og gibutang sa gawas sa balay pinaagi sa bintana. Mibalik kini sa kwarto ug duna na say gidala paggawas. Apan kalit kining milingkod dayon mitindog na sab og naniid sa bintana. Nagpadayon kini sa pagtuyok sa sulod sa balay sulod sa 9 ka minuto. Hangtod migawas na kini sa bintana kung asa siya misulod og gisirado ang sliding glass. Sumala sa tagbalay, nadala sa kawatan ang tablet, wallet nga dunay kwarta, ATM cards, credit cards ug mga IDs. Mukabat matud pa sa 10,000 pesos ang nakuha sa kawatan. Ilabihan matud pa ang ilang kahadlok kay anaa sila sa taas sa ilang balay na nga tulog niadtong tungura. Wala gyud mi ka kuan kadungog nga sabay katong time wala gyud mi na kamalay gyud tos dito pud mi sa second floor gatulog dili pa gyud nang madunggan. Sa pagsuta sa GMA Regional TV1 Mindanao sa lugar, nasayrang pipila na matud pagkabalay ug establishmento ang nabiktima sa pagpangawat nga kasagaran kadlawon mahitabo. Gani, sumala sa bagulang nakawatan nga ikalima na siya karong tuiga nga nasulod sa kawatan. Napablatter na nila sa Pulumulok Municipal Police Station ang panghitabo. Sa bulan nga ni ug sa tuig ikalima na gid mi kay na puy nakawatan ri tong last month lang. Ongoing po ang ating investigation dyan, sir, para ma-identify po yung perpetrator. Once ma-identify po natin itong perpetrator, pwede po natin i-file ang kaso po ng theft. Ginakuwaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao ug pahayag ang barangay LGU kalabot sa sagunsong pagpangawat sa lugar. Padayon pasab ang investigasyon sa kapulisan ug ang pag-ila sa sospek. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.